Hey. Hey. Langsung boy. Kena tayo. Samok ng naong ng tangon eh. Nah. Hindi ka patang-tang? Ayo. Alsa. Hehehe. Allah, patay do. Paro. Allah. Ubah na. Tangin terus mabaw. Tambah. Kau tong kawin lagi kono. Kuha na yan, tukod ba? Ang ka ng PC ko po. Isi. Di ka mao. Reject. Makan kusa na ron. Tangin. Sabret. Kau kuliroy. Aja. Le. Pawahe lang ko na dire. Dulu kay igo. Lagi ko nga. Tika, tuon mo. Oh, wah. May klaro. Aduh. Iyo, tumbare are kawan mo. Sorry. Suko ron. Pagi ayo na. Awas lagi. Atas. Terus. Ubos gamay. Hah? Putlon? Putlon ba? Terus aja. Ana ron do atas. Enggak. Ber. Terus. Kayat na. Igo lagi. Bangga. Apa sakit. Supu gitu. Asik bijul. Bijul. Op. Kiri gimana? Orang nelisod doa. Tagas, datang mana? Atau mumbuk dia itu deh. Jangan. Saya ulang tuh. Double time. Kenapa enggak kiri deh? Hah? Buang ini. Bongon, boy. Woi, tempat teh, Bu. Bilis semua. Alah, kan itu soal nih. Kau kuring teh, udah usah enggak? Ih, Hah? babag kila Bu. Ubos gamay ka. Sakto ray. Tinggal mah igus rinting. Udah itu? Largur nih. Di. Jiwil. Isa. Kene. Mana put lang sa tayo? Sorry, atis. Ipilit ko rin tayo man gimi-gimi ba? Kara. Laos! Gigi atay mo na. Isti ako. Asik ka Bu Arnold. Sinilas. Sinilas do asik do. Ko wa. Tuh. Wan ako. Lala. Enggak, speed enggak. Di ko tabang na. Hah? Sang itu. Kayo ronay. Lulu. Iya, pustir apa na? Apa sih? Ayo igis man. Kena. Alam mo. Kena. Butang sa. Yo, what's up? Maing adlaw yung tanan hiwa katambay no. Another day, another life, another place na sa tutong tanan. Karon kay Juan, adlaw nga Biyernes no. June 23. So karon to ang adlaw nga mag-design mi sa Hagnaya no. Katong gibuhat na mo nga props darawong ka ba no. Nag-hire mi artista. Basta mga galoy. So amo ni put up ato ang design guys din iguman. Ano put up? Muli ta nya. Tanawan niyo ang ano ni final result no ang output sa product ni Master. So hakot pa mi. So ato na mi, let's go. Sabon. Sus mo din nagtabi-tabi rin buwing dugay ka na balik. Mata na siya. Ano? Do. Okay na? Parang ba? Okay na kaya? Loh, puha daw. Minong anak to. Bakit dito tayo sisa? Sapot. Puti ka. Kau cutter. Hoy! Che! Boleh daga? Okay. Timpla mo ka dito. Okay. Ano yung subtraction na? Timplahin na gano'y. Timplahin na ganang usa ka kuan ba? Usa ka kilong asin.
Asa ko pangitaan. Ang banag-banag. Hanggang gabi. Kurog-kurog mga na stroke eh. So guys, ikaduha na naman yung balik. Dapat nilas. Sabi, inita guys eh. So, kaya na ikaduha na ni, napay ikatulo na mo balik sa last na mga backdrop nun ya. Ikaw man na ni. Kuha namin dito. Mag-put up namin sa design, no? Mag-final namin din. So, ano siya? Maghakot sa bigtiwas ha. Kaya, katanaw lang mo siya, tanaw lang mo. Ayaw mo kawa ha. Ay kawa! Everybody hates a happy ending story. Whenever there's an easy way. Turn your faith into a prayer. Another prayer and a song. Hini lang taon, may kong dito ha. Halo. Kalma lang namin. Ari lang ka? Basta? Ari lang ka? Ikaw lang Loyo. Ari ikaw na budsod. Kami na budsod kay init eh. Ako drive buang ka kay Leo. Ha? Gani. Ari lang ka Loyo sir kay Banday Props. Gani kami na Banday Props. Ari talaga na ilaw ba dai. Hapa na daw. Ayaw ikaw lang kay man na media na to. Di ba na ingon human og pagtuway lang. Oh, ato tumangan bakante tumangan. Di ba na mo dire? Oh. Ora na bulan kanada naman mo. Ano na to Loyo lang to Loyo lang to la. Ayo, kira sa bangan ya. Nagdo dia. Ah! Grabe! Loyo lang. Para patas. Para patas. Bangan ka, bangan. Abi na 7-Eleven na. Ngiti kasan. Wah! Slow man. Init kayo. Wah! Awan namin diri sa Agnaya guys. Nag-sit up namin. Amo na itaw ng backdrop no. Nya. Ikaw man ang magtao diri, ikaw man ang sa tanan. Amo ni ipakita sa ako pag sa inyo ang kuan. Finish branda kayo no. Karon kay props me, props me. Eh, grabe na sa kasitin eh. Master dia. Dabas ada. Jory. Apa yang nak bungtong dengan diguput dah bang. Oh, nasa. So, nara guys, mo na finish product mo na ang output oh. Sa padol gamay ha. Nara. Mana siya? Let's on. Salam. Dali. Dagan na kay ni kuan ba ni pakaster. Mo ta paguman. Ang rima na padayon. Sitan. Ang rima na to, drum corps na sila. Ibalu-alu na malihato pa. Nung masakitan mang kuko, magkuyog tanduha. Ikaw ako. Balik na yata. Nako siyang uyab. 1, 2, 3. Kung ikaw ako habang ako'y may buwan. Mahal kita kahit pa sa inisip. Wish baru saya Pak. Lupis lang sa lang coba. Big man For life. Task force, hipos. Hit naman oh. Kaya lah.
Money itu tuh money. Mirkulis boy, Mirkulis nga, Birnes na taran. Grabe yan, sarang haligyo. Grabe yun. Sis. Oh, sarang yawi dahil mo. Ketawa ka dia? Ketawa ka dia? Oh, bangunit lah, bangunit. Oh. Lah, boy patay. Lah, go. Muka. Nah, saya bayar. Sip, dia daw share ang usaha kanyo. To ikaw deh. Deh lah itu deh. Saya. So, nauli namin guys. So, that's all for this vlog no. So, for bookings and reservation kung namin ganahan pa designan, just contact no. Direct message kang Ronel Papa Pacomio no. Search nyo sa Facebook. So, anto sa sunod kayo, kita din magbalik. Anto deh. Hindi rin takotob karang adlaw. Hindi rin takotob karang adlaw. Ha? So, ay, ikaw ba patay na? Boy, patay! So, until sa ito next vlog mga, ano? Ganun TV, ano out. See you!